2, 3, 4. Aduna ko'y istorya kaninyo igala paminawa ninyo ining akong produkto aron makaingon kamo sa akong mga negosyo kung akong mga igsoon aron magugipon sa lungsod sa Santander ang bana puro sander sa lungsod sa Oslo mga tao pulos hubog sa lungsod sa Bulhoon mga tao nagbukaon sa lungsod sa Alcoy mga tao choloboy sa lungsod sa Dalagit ang budbud pilit-pilit sa lungsod sa Argao sa damo na nga hanggaw sa lungsod sa Cebu nga Kabaura ang Donsilya sa lungsod sa Karkar ang pauray mahal sa lungsod sa Bernardo ang baboy bahok kayo sa lungsod sa Naga manglupad way makita lungsod ng Lanilla may patay panagsaka bulok talisay salvins raong patay diretso sa Mandawi mga tao tawi-tawi sa lungsod sa Konsolasyon mga tao deflasyon sa lungsod sa Liluan mga tao hiluan sa lungsod sa Compostela mga tao tala diretso sa Danau mga tao mga hanggaw sa lungsod sa Carmen mga tao ni Benjamin sa lungsod sa Sugod mga tao na ninaglugod sa lungsod sa Bantayan mga tao na inatayan. Thank you.